So next is we have sumanbe event attribute ta. Sige, mag-try tag event attribute. On click this ato nga lisdan, then or ato na lang kanihim og button bigay para mas nindo tanawon. Button on, oy naghimo na lang kuan, pwede naman di ako tana. Button. Okay, nanatay button dira. Okay, then ato ning alisdan, text display. Nakabutang dira karon is document.get element by id dot inner html equals to date. Date, okay. Create og ay ko andre displayhan na nato. P id demo. Demo lang gyapon lagi. Demo, then target na to ang demo. Okay, refresh na to. Click me. So, kumbaga, ang nahitabo karon ang explanation sa code is natay button. Then, pag i-click na to ang button nga click me, which is kani, iyang tawagon ang text display nga function na text display. Then, pag once nga matawag siya, execute ang naa sa sulod niya nga code. Then, karon ang nahitabo is document.get element by id. Gikuha na to ni nga id. Then, atong i-display ang kadtong value nga date. No, i-display na to bang value nga date. Ang kanang date is kuan na siya, usa na siya ka method sa JavaScript kung asa iya bitawng kuhaon ang date sa kanang current nga date including the time na Indo-China time. So Sunday, April 25, then mo na ang time 11:17 GMT chu. Okay, so mo na ang current nga time karon. Nagdagan pud siya. Okay? So again, ang date is usa na siya ka method sa JavaScript nga mukuha sa current nga date. No, so napud tay katong time or gusto kang specific lang ba, so pwede na siya actually. Mo tong code na to be. Gusto tang time lang atong ibutang, sige var time, I know x equals or d na lang para sa date, new date, then the var n is the d.get time, then ang ibutang nimo diha karon is ang n. I'll try to refresh our code. Okay, saan ni siya? I don't know how to explain this one, but kung ano siya, millisecond na siya guys. Millisecond na siya karon nga karon nga orasa, millisecond na siya. Okay, kung gusto naman kang tawag dito, i-specify nimo. Okay, kung gusto naman kang i-specify bitaw nimo, like for example, just the date, just the time, and then the hours, the minutes, and the seconds, specify lang nimo. All you need to do is get time instead of get time, get hours kadiha. For h hours ta h, var m for the minutes. Oops, get minutes, var so may seconds. So ang ibutang nimo diha is h plus butang nimo ang minutes, another kuan na po the seconds. Sige, try na to ni og ng code if mo gana. Ayun, so didagan siya, no? 23:25 kung makita niyo sa orasan karon, 11:25:30 seconds. Okay,
So ang explanation niya na guys, ang kaninga code is ang var daw kuno nga d is gi-assign na nato og kadtong method nga date, no? Then karon si kaning .get hours, d.getHours, kung makita ninyo ang d is variable na siya sa date. No, pwede na siya kuan date ni nana. But mas nindot siya tanawon nga ani hinlo siya tanawon. Kumbaga ang sa date daw kuno kana sa date gikuha natong oras, then ang minutes, then ang seconds. Then gi-display nato diri Okay? So hopefully nasabta na siya ha. Next is proceed ta sa kaning gitawag nga kaning kuan be mas kuan siya magtawag taog ka ng function inside our JavaScript, no? Saan man na siya? For example, kaning gibuhat nato is diri man ta nag-assign, no, nanawag during the on click nato. So this time ang buhaton nato is natay another nga pamaagi which is button gihapon siya but dili na ta diha mag on click, butangan na lang nato siya og ID. For example, my button, submit. Okay, then inside this one, mag-create daw document, document.get element by ID dot which is ang my button man atong tawagon. My button ang atong gi-access. Then on click equals to text display. Okay, then karon okay. Sige. Para mas i-simplify nato, ug dali masabtan, let's put date na lang diha. Okay. So ang nahitabo diri guys, ang explanation ani karon atong iparan ang code. Ano siya? My button text display get element document that get element by ID. Ngani post naman niya siya. Document that get element demo that inner HTML date. Document that get element by ID on click text display. So dapat pag i-click pa nako siya mo display. Okay, what's happening here? I don't understand. Okay, button ID, my button, submit, IP demo, then script JavaScript, document that get element by ID which is ang button, dot on click, then display date. Okay, mura yeah. Okay. Naraday ako din gibutangan og parenthesis dira. So sensitive kayo si JavaScript. Okay, so ang explanation ani niya guys, akong gi-remove diri ang kadtong parenthesis kay mag-error man din siya kay tungod direct naman gud siya, direct na siya nata sa JavaScript nga code nato. So ang nahitabuan ni karon is sa button, nagkreate og button which is mo ni siya, submit. Pag i-click daw kuno nato siya, wala siya on click, no? Wala siya nahitabo diri, wala action nahitabo. Didto na siya sa JavaScript mismo. Okay, so sa JavaScript nato, pag i-click daw kuno nato ang button nga my button which is kani na pag on click, pag i-click nato is i-display niya or I mean tawagon niya ang text display nga function. So kaganina is diri ata nag-on click, but this time didto ta sa JavaScript mismo nag-on click. Pwede na siya. Okay, pwede ka sa HTML, pwede pug ka sa JavaScript. Okay, so na may button on click. So pag i-click daw kuno nato ang katong may ang katong nay element, I mean nay ID nga my button btn is tawagon ni ang text display. So sa kaninga case, mao man ni siyang example. So pag i-click na ako, i-display niya ang date. Okay na 11:30. Okay, so same na siya concept sa atong gibuhat kanina. But this time nata sa JavaScript. Okay? So next is we're try nato ang kuan be unload and unload nga event. So just to give you an idea guys, the unload and unload events are triggered when the user enters or leaves the page. So mo trigger siya pag once nga mo enter ta or mo leave ta sa page.
So the onload event can be used to check the visitor's browser type and browser version and load the proper version of the web page based on the information. So the onload and unload events can be used to deal with cookies. So cookies guys is mo na siya kasagaran ang nag-help sa ato ang amo na siyang naga-collect sa katong mga data nga atong gipang input sa ato ang browser. Namo nang kung makabantay mo during sa first nga pag-load sa o mag-visit tag website, pag first na to visit, no? Is hinay kayo ang katong iyahang pag-load sa page. It's because wala pa mga cookies nga naa sa iyahang wala pa siya cookies nga na-collect. No, then kung ikaduha, ikatulo, ikaupat, tingala mo kay medyo dali-dali na lang siya. No, it's because na siya cookies. So for example, ato silang i-try. Okay, body. Sa nang ikuan, sa body man dapat among kuan ana kay page man atong gihisgutan. Sa body butangan nato dag onload nga code. Trigger me nga function na siya ha. Mag-create pa ta ana. Trigger me na siya nga function. Trigger me. Kalimot sa may colon. Inside here mag-declare ta og text nga empty. Next is mag-create ta og conditional statement. If say butang nata dire. Wait, let me think for a while. Buhaton nato is onload man, no? Mag-onload man ta. So lagi sige try nato ni be. Navigator dot cookie enabled is equals to true. Text is equals to loaded, or sige enabled na lang, enabled, else not enabled. Document that get element, so dapat natay displayhanan pod by ID. Sige magkaitag demo gyapon diri HTML equals to text. Okay, so diri magkaita og paragraph nga walay sulod, ID demo. Okay, so karon atong ipadagan ng program. Okay, so ni print siya og enabled. It's because kumbaga ang gibuhat ani karon is nag-load na ang page at the same time na naka-enable na ang mga cookies. No, nag-collect na siya, nag-start na siya collect sa cookies. Naman ang function niya, navigator.cookie is equals cookie enabled is equals to true. So kumbaga iyang gi-evaluate kung nag-start na ba og collect og cookies ang atuang web page. So sa atuang case, since pag-load na to sa page, automatic na dahil na siya mo collect. Mo nang ni print ang enabled. So ang nahitabo po dira ay sa var text, empty ang atong variable, then okay, sige, ito na ako explain be. Sige. So ang explanation na ni guys is sa body, pag-click na ko or pag-open ako sa page, pag-refresh, automatic iyang gitawag ang trigger me nga function kay onload man during sa pag-load sa page, no, during sa pag-load sa atong page. Okay, then so since gitawag naman niyang trigger me nga function, automatic execute ang naa sa iyahang body, no. So sa var text, as inside the trigger me nga function, nag-declare ta og variable nga text which is walay sulod nga string, no. The next is nag-evaluate ta. Kani siya is predefined code ra na sa kuan ha, JavaScript. Atong gi-evaluate kung ang navigator ba daw kuno that cookie enabled is nakaset na to true. Murag kuan ba yang pasabot is nag-start na ba og collect og cookies ang atuang page. Pag once nga tinuod ni nga statement, automatic ang text nga variable is butangan og value nga enabled. Okay? Then if ever naman dili tinuod, kung false ni siya, diri siya mosulod sa else nga body.
yang setan og not enabled ang text nga variable. Then after that, pag human og evaluate kung true ba or false, since ato ang example is true man, sa document that get element by ID nga demo which is kani, atong gi-display ang value ni text which is enabled kay nag-collect naman og cookies ang ato ang page. Okay, so another example sa kaning onload. Para mas atong simplify ang example para masabtan nato siya. Alert say prompt na lang. Prompt var x is equals to prompt enter name. Document that get element by ID demo dot inner HTML equals to x. So karon ta padagan ng program. Wait, prompt. It should be prompt. Okay, for example, Joshua. Ayun. Ni-print po dayon sa diri. Kumbaga, ang nahitabo sa code nato is pag-load daw kuno sa ato ang page, gitawag nato ang trigger me which is kani, then ni-prompt dayon tong na diri kani. Okay, then whatever atong i-type, pag-click nato sa OK, ibutang dayon ni ang value diha kanang wed qwww kana siya is ibutang niya diri sa var x, sa x nga variable. Then ato dayong gibutang sa demo kani siya, gibutang nato diha ang value niya which is katong gi-type nato kana siya. Pag-click sa OK na. Okay, so hopefully nasabtan siya ha. So next is we have kaning on change. So to give you an idea on sending on change event is often used in combination with validation of input fields. So for example, mag-try ta og create no example sa on change. My function ato ning alisdan, ato ning papaon. Let's try my function na lang para mas my function. Okay, so we have the var x document that get element by ID. Hopefully madunggan pang tingog kay kusog ang ulan. Okay, get element by ID. Prepare sa diha. Okay, mag-create din tag query form. Enter your name. Input type text. Then if na name. Okay, then next buhato nato is magbutang taog JavaScript event which is on change on change. On change, then tawagon nato ang my function. Okay. So balik ta dire, butangan nato dire og value nga ID, no not ID. Anong name man ang ibutang da? ID dapat na siya. ID nga name. So name, kay get element by ID man data. Name, then next is we have the x. Ang value dayon sa x sa katong form. Value niya is equals to x dot value to uppercase. So ang mahitabo karon is iyahang iyahang i-convert ang kadtong value nga atong gi-type sa ato ang input form into capital letters tanan. Okay, so for example, gani siya. Okay, iyang automatic i-convert every time mo leave ko sa kaning pag mo click ko sa lain nga area sa page. So nag-type ko diya og Joshua. So i-click na ko diri nga area. Pag click na ko, automatic gi-convert niya ang text into capital letters tanan. So muna siya ang purpose ni on change nga event. Okay, so next is we have natay gitawag nga kaning mouse over ug mouse out.
No, ang on mouse over o ang on mouse out event is kana siya is ginagamit na siya to trigger a function when the user mouse over or iyang kumbaga iyang itungod ba, itungod ang mouse sa katong specific nga area or iyang iyang igawas. No, so for example, mag-create tabi sige sa may buhaton na to. Delete this one, mag-create ta una og so may buhaton ako be, mag-create na siguro kog box, okay, box. Okay, div style. Magbutang taog color para natay ilahanan, no? For example, red. Red. Then ano man ni? Background color nga red. Then we have the width put siguro pila man 150 px. Then the height is 150 px pud. And the padding, butang natong padding 40 px or 50 px rather. Then iya dayong event on mouse over m over this. Then pag on mouse out naman, on mouse out m out. Okay, so nanatay code. So karon padto sa atong JavaScript. So mag-create diri og mga function kay naghimo man tag mga function dira. So first, we have the function nga m over. Okay. Var name. Sige, var name lang. Kaya kumbaga mga variable naman na siya diya. Then we have to create another function which is for m out. Oy, m out. Var name lang gyapon ta para same ra. Okay, then diri ato ang var name dot inner html atong alisdan or butangan nato ang yang text og thank you. Then diri naman sa pikas mouse over me. Itungod daw yang mouse dito sa iyaha. Okay, so nanatay value butang nato diri og say butang nato be mouse over me. Okay, run atong program. Okay, now pag ibutang nako ang cursor sa tungod sa kaninga box, mautro yung text na thank you. Pag i-remove po nako na mouse over then mouse out. Mouse over, mouse out. Mouse over, mouse out. So explanation ani nga code is first sa kaninga code nato is simply naghimo ra jud ta diri ang part og ato ang box no nga na-value nga mouse over me. Okay, then inside our JavaScript nag-create og duha ka function, no? Inside tuod sa tong diri ang code sa line 9 natay gibuhat nga event, no, which is on mouse over nga pag ang mouse daw kuno is nakabutang didto sa box, iyahang tawagon ang m over nga function, then iyang gipasa ang this nga value or keyword which is kani daw kuno. Kani nga line of code kana siya mismo ang atuang alisdan, no? Then ang iyang gitarget is ang katong iyang value which is gialisdan niya og thank you na var name mo na siya ang kanang this gipasa diri same ra na sa katong gi-example na ko kanina ay sa pikas video. Then the var name that inner html which is kani daw kuno is atong gipulihan og value nga thank you every time ang mouse is nakatungod sa box or sa kaning area kana na. If ever naman naka mouse out, iyang tawagon is kani m out nga function, then ang iyang ibalik nga value is ang mouse over me. Okay, maunang pag ibutang nato mahimo siya thank you, then i-remove nato mubalik siya og mouse over me.
Okay? So hopefully nasabtan na siya ha. Again, ang mouse over me is iyang i-display ang cursor kung naka-hover siya diri ana siya sa babaw sa box or kaning area kay mao ni atong gihimo, no? Then ang thank you is iyang i-display pag once nga nakabutang siya sa gawas ang katong mouse nato. Okay? So naatay mouse down, mouse up og kadtong on click pod nga event, pwede pod na siya, no? Try nato be, sige try nato ang mouse down ug mouse mouse down ug mouse up. Kumbaga i-click nato and then atong i-release. Sige, for example, on mouse down, M down. On mouse down, then we have the on mouse up, M up. Malisdan na to pangalan, down, up. Down, release me, click me. Pag mouse up, click me. Sige, tayo na to run ang program. Okay, what's happening here? Atong ibalube, mouse up, on mouse up. Okay, on mouse down, on mouse up. On mouse down, then we have the on mouse up. Height, let's say for example 100 na lang be. Pag i-click na ko sa kanang pagamya nato bikid ako ra kayo yung height. Example 20. And the width is 120. Okay, for example, pag i-click daw ko na nako ni ang mahitabo is iyang utrohon ang code ay ang text. Pag i-click na ko siya, i-click mautro iyang text. Then pag i-release pud nako, buhian nako akong mouse, mubalik pud siya sa katong word nga click me. So same concept pagid gyapon siya, gialisdan ra nato ang iyahang content diri ang iyang event which is on mouse down, then gihimo na tog on mouse up. So every time mo click ta on mouse down, tawagon niya ang M down nga function, then mo niyang i-execute. Iyahang butangan og release me ang text. Na pag-click nato na release me. So pwede pud ta guys nga magbutang ta og CSS diri So for example var name dot style dot background color equals to for example ang value is green. Dapat ato po siyang alisdan diri dapat mabalik siya into or red. Click na ako, release me, then mo green. Pag i-release na ako, mupula siya, mabalik siya, click me Yaraging gibuhat diri is every time tawagon, naka on mouse down, i-click na to, iyan ang i-execute nga code. Yang himuon og green ang atoang himuon niya og green ang atoang background. No, then alisdan niya ang word nga click me to release me. So kung gusto ka mag-ilis og kuan color, imo ra ging ibutang diha ang katong gipasa nimo nga variable which is this kana var name, then the var name dot style kay style man ang CSS diba na style. So background color, so kung makita ninyo lahi siya og syntax no, background color mo nang syntax diri sa JavaScript sa background color, then equals to the value. No, so same with sa on mouse up, pag i-release nato mo ni nga code iyang i-release o iyang buhaton. Okay, so I hope nasabtan siya guys mao to siya ang mga DOM events nato. Okay.